Mayong aga sa tanan nga mga kahigala, mga kaigsunan inintak na sa kabuntagon na mo amo na po ako na pud ka gina pasalamatan o gina agda ginadapit sa pagpadayon sa pagpaminaw bisan pa sa atong pagtuon sa pulong sa Dios nining takna sa kabuntagon. Mayong buntag sa tanan nga mga kahigalaan o mga kaigsunan sa tibuok nga maabutan nining atong pagtuon sa pulong sa Dios. Antes kita lakaw na usab nining adlaw sa pagpadayon sa pagbuhat sa buluhaton sa Ginoo bilang pagsangyaw sa kamatuoran gikan sa balaan nga kasulatan din ang Mateo 24:14 nagingon lakaw og unya igawali ang mayong balita sa tibuok kalibutan para pagpamatuod sa tanan nga katawhan o kung pagpaandam sa tanan ugaling moabot ang katapusan. So kinahanglan ang tao pahibaluon suginlan sa kamatuoran gikan sa balaan nga kasulatan ining Biblia. So suginlan sa kamatuoran nga naa dinhi nasulat sa Biblia. Aron nga ang tao makapangandam tungod niya na unya moabot na ang katapusan. Bilang atong naandan sa antes kita magapadayon sa pagtuon o pag-usisa sa mga kamatuoran magapangamuyo sa kita. Gamhanan sa limbaho ng mga Dios nining takna sa kabuntagon, salamat sa imong higayon nga imong gitugot kanamo. Makapadayon kami sa pagtuon sa imong balaan ng mga pulong. Salamat o Dios nga ikaw makatubag sa among pag-ampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay, mayong buntag sa tanan nga mga kahigalan o sa tanan nga mga kaigsunan nga maabutan nining atong pagtuon. So naatay usa ka tanaw karon ingon nag-live na pod ang sulpot mini membro sa liki ingon niya pagod din bakakon ka mao kuno nang bakakon. So salamat igsoon ang bakakon ko. Bakakon ko. Unya salamat nga ang mga Adventista imong gihinganlan nga mga sulpot. So suginlan ta ka sa pagkatinuod ang sulpot nga nag-angkon og Kristiyanos nga idili man tinuod nga Kristiyanos kung dili pagano ang Romano Katoliko. Mao na siyang tinuod. No, kay sa panahon ni Constantino ang Roma pagano pa. Ang Roma pagano pa. Niadtong 321 pag mando ni Constantino nga ang Domingo himuon nga adlaw nga inugpahuway, Marso City 321. Naghimando si Constantino nga ang Domingo himuon nga adlaw nga ipapahulay. Karon sadto nga panahon ang Roma pagano pa kay niadtong 538 nahitabo ang gitawag panahon sa kangitngitan, Dark Ages, nga gipamatay ang mga katawhan sa Dios. Kinsa ang nagpamatay? Mga Romano Katoliko. Mga Romano ang nagpamatay. Papado nga Roma. Gitawag to siya nga 1260 katuig nga gitawag Papal Supremacy. Papal Supremacy. 538 pakadto sa 1798 nga gidakop ni Napoleon Bonaparte pinagi sa nagsugo si Napoleon Bonaparte nga dakpon si Pope Pius VI ni General Belchior. Gidakop, gidala sa France, gibilanggo, napatay sa bilangguan. Natuman ang tagna sa Daniel City 25. Unya natuman pod ang gisulat diha sa Revelation o kung pinadayag Kapitulo 13 versikulo 3 pakadto sa 5 nga ang sapat nga mapintas na samaran kag ang iyang samad halos na ikamatay
kay gidakop man ang Santo Papa si Pope Pius XVI ni General Belcher kay gidala sa bilangguan didto sa France kag gibilanggo sa France. Napatay sa bilangguan si Pope Pius XVI. Natuman ang tagna nga ang mapintas nga mananap ang usa sa iyang mga ulo na samaran kag halos ikamatay. Apan nag-ayo kay ang tibaw kalibutan minunot na hinoon sa mapintas nga mananap. No, minunot na hinoon sa mapintas nga mananap. So, iyang ingo sulti dinhi ha pataka ra ka ko. Sila niya pataka ra ka kul. Katoliko man gani gali ang mga Christians sa Pilipinas pag hilom kol. Oy, kwan, Nico, ang Roman Catholic nagsulod sa Pilipinas panahon sa Dark Ages. Pinaagi kay Magellan. Dili tungod nga para ang mga tao nagasimba pinaagi sa gugma kun dili nga kastiguhon kun dili mosunod kay Magellan. Catholicism to. Sadto nga panahon ulihin na lang na nagsulod sa Pilipinas ang Catholicism. Ang atong ginahambalan diri ang historical. Sadtong 538 panahon sa gitawag Dark Ages, Papal Supremacy. Usisa kung tinuod nga gidakop ang Papa, gidakop ni Napoleon Bonaparte si Pope Pius XVI. Usisa. Kay kung dili tinuod pwede may makasuhan. Pwede may makasuhan kung dili tinuod. Usisa tanawa sa kasaysayan kung tinuod nga gidakop ni General Belcher sa sugo ni Napoleon Bonaparte ang Papa. Nga niya ng panahon na gidakop si Pope Pius XVI ni General Belcher sa sugo ni Napoleon Bonaparte sa sala nga pagpamatay. Pila ang na record nga gipamatay sa mga Romano yadtong panahon na. Sa kasaysayan mikabat sa 50 milyon ka mga tao. 50 milyon ka mga tao ang gipamatay sa papado nga Romano. Ug kana tinuod, nangayo sila og kapatawaran sa public. Nangayo gyud ang Papa si kining nagtuniag kawala-wala ang signal. No, nangayo sila og kapatawaran sa publiko. Tungod sa sala nga ila gipanggibuhat nga pagpamatay sa katawhan. So di nagpanago ang mga katawhan niadtong panahon na samtang nahitabo ang paglutos ni kalagiw ang katawhan sa Dios didto sa kabukiran sa Alp. Amo nang tinuod sa kasaysayan na panahon sa Dark Ages. Panahon sa Dark Ages. Kag niadtong panahon na natuman ang tagna sa pinadayag 12 versikulo 17. Nga ang mapintas nga mananap na suko pag-ayo sa babayi. Katawhan sa Dios. Mga Sabbath keeper, kay wala pa man ni atong panahon na ang Sunday keeper. Nga mga Sabbath keeper. Ug niadtong panahon na natuman ang tagna sa Daniel City 25. Nga ang gamay nga sungay magasulti og pasipala batok sa labi o magasulti og pasipala ug pamatay sa mga balaan sulod sa 1260 ka adlaw o sa tagna tuig. 1260 ka tuig. Sa Biblia gisulti didto adlaw. Sa Revelation sa 4 ang usa ka adlaw sa tagna usa ka tuig. Mauna nga 1260 ka tuig nga paglutos sa katawhan sa Dios sumugod ni atong 538 pakadto sa 1798 sa panahon nga gidakop si Pope Pius XVI. Kinsay nagdakop si General Belcher sa sugo ni Napoleon Bonaparte. Gidakop si Pope Pius XVI gidala kadto sa bilangguan sa France og napatay sa bilangguan sa France. Natuman ang tagna sa pinadayag kapitulo 13 nga ang mapintas nga mananap adunay samad nga halos usa niya ka ulo nga halos ikamatay.
Apan ang maong samad nag-ayo ug ang tibuok kalibutan minunot sa mapintas nga mananap. O gisimba nila ang dragon. Kinsa ning dragon sa Pinadayag kapitulo 12 versikulo 9. Ang dragon mao si Satanas. Gisimba sa katawhan ang dragon o gisimba pud nila ang mapintas nga mananap. Kadtong ang iyang samad nga halos ikamatay nag-ayo. Kadtong iyang samad nga halos ikamatay nag-ayo. Dili ni mao ang akong topiko unta karon kay ang akong topiko bahin sa Biblia. Galing kay tungod adunay padayaw-dayaw nga nagaangkon nga siipding nga wala may nahibaluan sa kasaysayan, ako ni gidala. Unya ang Daniel 7:25 nagsulti. Mayong buntag kay Iguna. Salamat sa iyong pagtanaw. Mayong buntag pod kay Ralph Alpanta. Salamat. Thank you for watching. So ako ni siya gidala mga igsoon para nga ang mga tao makahiba. Sa Daniel 7:25 gamay nga sungay. Kining gamay nga sungay mauni siya ang magalutos sa katawhan sa Dios. Sulod sa 1260 ka tuig. Unya kining gamay nga sungay sa Daniel 7:25 naay baba sa tawo nga magasulti og pasipala. Kato pa blasphemy kung sa English, kung sa Bisaya pasipala. Ang gibuhat ni Ginoong Hesus kaniadto gihinganlan pasipala kay nag-angkon sa Ginoong Hesus nga Dios. Ingon sa mga katawhan sa mga Hudiyo, amo kang batuon kay ikaw nga tawo nagpaka-Dios. Nagpaka-Dios. So ang pulong nga nagpaka-Dios gitawag ka na siya nga blasphemy, pasipala. Pasipala. So karon kining gamay nga sungay nagapasipala sa labing gamhanan nga Dios. Nga nagpasipala, kinsa ning gamay nga sungay? Ang gamay nga sungay mauni siya ang nagsulti og pasipala og naglutos sa mga balaan sulod sa 1260 ka tuig. Kinsa ang nagluto sa mga balaan sulod sa 1260 ka tuig? Si Pope ang papal Pope o kun ang papa nga niadto panahunas 538 pakadto sa 1798 gitawag na siya Pope Supremacy. Musimba ko sa inyo church makatime ko. Akong pangbasa medyo akong mata. Musimba ko sa inyong church makatime ko. Salamat igsoon. So broad asa karon ni ako sa Sipalay na assign. Gikan ko sa Escalante pod. Salamat kayo igsoon. So dinhi padayon ta. Kining mapintas nga mananap naa ni siya kun kining sa Daniel mapintas nga gamay nga sungay sa Pinadayag 13 mapintas nga mananap. Mapintas nga mananap. Maulang gihapon na ang kahulugan. Sa Daniel, magaluto siya sa katawhan sa Dios sulod sa 1260 ka tuig. O kinsa ang nagluto sa katawhan sa Dios sulod sa 1260 ka tuig? Gikan sa 538 ngadto sa 1798 natuman ang tagna nga lutuson ang katawhan sa Dios sulod sa 1260 ka tuig. Kung imong tan-awon gikan sa 538 ngadto sa 1798 1260 ka tuig na siya. Natuman ang tagna kay nianang panahon niadtong 1798 gidakop si Pope Pius XVI ni General Wilcher sa sugo ni Napoleon Bonaparte sa sala nga pagpamatay sa katawhan sa Dios nga mikabat sa 50 million ka mga tao. Mikabat sa 50 million ka mga tao. Karon, ang padayon nga pagkilala sa gamay nga sungay o kon sa Antikristo, magalutos siya sa katawhan sa Dios sulod sa 1260 ka tuig walay lain nga naglutos kundi ang papase. Unya, usa sa mga timailhan, iyang usbon ang kasuguan. Kinsa ang nag-usab sa kasuguan? Ang gamay nga sungay. Kinsa ning gamay nga sungay? Mauni siya ang Antikristo. Kinsa ang nag-usab sa kasuguan? Kung imong basahon, ang
Exodus kapitulo 20, 3 pakadto 17, mauna siya ang pasunod sa napulo ka sugo. Unya ang Iglesia Katolika Romana ukon ang papase nag-usab sa kasuguan. Nag-usab sa kasuguan. Diin ang napulo ka sugo nga ang una nga sugo dili ka maghupot sa dili ka magbaton og lain nga Dios. Ikaduha nga sugo dili ka magbuhat og mga larawan nga tinigban. Giwala na siyang ikaduha nga sugo. Unya ang ikatulo nga sugo nga dili mo gamiton ang ngalan sa Dios sa daotang tuyo, gibutang nila sa ikaduha. Gibutang nila sa ikaduha. Ug unya ang ikaduha nga sugo kay giwala man gibutangan sa ikatulo, ang ikatulo nga sugo nga gikuhaan o gibutang sa ikaduha, gibutangan nila og Domingo Pista og Iglilihi. Nga dili nimo makita sa balaan nga kasulatan. Asa nimo kana makita? Sa doktrina Kristiyana sa pahina 10. Doktrina Kristiyana pahina 10. Giusab ang kasuguan, ang ikalima nga sugo gibutang sa ikaupat. Ug ang ikaupat nga sugo sa Biblia nga remember the Sabbath day to keep it holy, giwala. Giwala. Ug unya gibutangan ang ikaupat og tahura ang imong amahan ug inahan. Mao na ang tinuod. So giusab ang kasuguan sa Iglesia Katolika Romana. Okay, ni Asibuyayot. Akong basahon. Kinsa pud nga papa ayaw puro chismis. Di kinsa pud nga papa. Tanawa sa kasaysayan, uramot. Kung kinsa nga papa. Ang papa nga gidakop ni General Belcher sa sugo ni Napoleon Bonaparte. Wala ka na kahibalo. Mao si Pope Pius VI. Nga ni atong 1798 gidakop ni General Belcher sa sugo ni Napoleon Bonaparte o gidala ngadto sa France. Gibilanggo og namatay sa bilangguan. Ang gahom nga papanhon nasamaran og halos ikamatay. Ang usa sa mga ulo niya diha sa pinadyag 13, ang mapintas nga mananap, ang usa sa iyang mga ulo nasamaran og halos ikamatay. Ug unya apan ang iyang samad nga halos ikamatay nag-ayo. Ug ang tibuok kalibutan minunot na hinuon sa mapintas nga mananap. No, ang tibuok kalibutan minunot na hinuon sa mapintas nga mananap. Mao na karon nga halos ang tibuok kalibutan misunod na dili ni chismis ngano man nangayo og kapatawaran sa publiko ang Iglesia Katolika Romana sa pagpamatay nila sa katawhan sa Dios, sa katawhan ni atong panahon na. Mao nang tinuod. Mao na siya tinuod. Kung gusto ka makahiba, i-type ng gitawag nga Dark Ages. I-type na siya. Napoleon, ang pagdakop kay Pope Pius XVI ni Napoleon Bonaparte. I-type. Tanawa, kay magwa na. Para makahibalo kag sa tinuod, dili na chismis. Kay mauna ang tinuod ug ang tagna sa Daniel City 25, ang gamay nga sungay magausab sa kasuguan. Ug kinsay nag-usab sa kasuguan? Tanawa sa inyo mga simbahan. Uramot. Sa atubangan sa inyong mga simbahan, tanawa diha kay nabutang diha ang napulo ka sugo. Tanawang ikaupat nga sugo diha kay dili na Sabado. Dili na adlaw ng igpapahulay. Unsa ang gibutang diha? Ikaupat tahura imong amahan ug inahan. Tanawa ang ikatulo kay dili na ayaw gamita ang ngalan sa Dios sa daotang tuyo. Domingo na pista og Iglilihi. Giusap, makita ba sa Biblia? Makita ba sa Exodo kapitulo 20? Ang Domingo pista og Iglilihi? Wala. Naana sa inyong doktrina Kristiyana. Doktrina Kristiyana. Sa ato pa, ginatuman ang nasulat sa Biblia sa Daniel City 25 nga ang gamay nga sungay kining Antikristo magaangkon nga siya mao si Kristo. Dili wala siguro kahibalo nga ang Papa nagaangkon nga dili lang kay salili siya ni Kristo kung dili siya mismo sa iya kaugalingon amo si Kristo. Makita ta na ako ebidensya na pwede ko na ipasa sa imo. Nag-angkon sila nga siya mao si Kristo, giusab ang kasuguan, gilutos ang mga balaan. So natuman ang tagna ang nasulat sa Daniel City 25. Sa aton pa,
usab sa kasuguan, usa diha ang ikaupat nga sugo nga adlaw nga igpapahulay nga giwala, og ang ikatulo nga sugo nga gikuhaan gibakante kay gibutang sa ikaduha, gibutangan ninyo og pista Domingo og iglilihi, inyo ra na nga huna-huna, dili biblikal. So gilapas ninyo ang sugo sa Dios ug ang inyong gituman ang balauran nga inyo lang hinimo. So ang Marcos City pakadto sa 9 nag-ingon walay pulos ang inyong pagsimba. Walay pulos ang pagsimba nga ginatuman ang sugo sa tawo, nga ginahimo ninyo nga sugo sa Dios, ang sugo nga hinimo ra magtawo. Ug unya gisalikway ang sugo sa Dios ug mauna hinuon ang inyong gipalabi ang sugo ang mga kabilin-bilin nga kalagdaan. O gilapas ang sugo sa Dios, mao ang inyong gituman, ang inyong sugo kasuguan nga inyo lang gihimo-himo. Gihingan la nako na siya nga piki nga kasuguan. No, piki ng kasuguan, kuramot. So unsa pa? Usa sa mga timailhan nga ang sungay nga mao ang Antikristo, mao ang gahom nga papanhon, tungod kay siya mao ang nagpamatay sa mga balaan. Nagpamatay sa mga balaan. Siya pud ang nag-usab sa kasuguan. Nag-usab sa kasuguan. Unsa pa? Nag-angkon siya nga siya mao si Kristo. Nag-angkon sila nga sila mao si Kristo. Ug tungod ni ana, mapamatud-an nato nga siya mao ang gamay nga sungay. Sa Pinadaya Kapitulo 13, siya mao ang mapintas nga mananap. Siya mao ang mapintas nga mananap. Diin magahingabot sa katawhan sa Dios sulod sa 42 ka bulan. 42 ka bulan, nagakahulugan 1260 ka adlaw lang gihapon. No, 1260 ka adlaw lang gyapon. Ug naay mga translation sa Biblia nga atong makita 1260 ka adlaw. Sa tagna, ang usa ka adlaw nagkahulugan usa ka tuig. Pamatud-an naton. Sumala sa Pinadayag Kapitulo 2. Ang katawhan sa Dios pagalutuson sulod sa 10 ka mga adlaw. Sulod sa 10 ka adlaw. Ang gitawag nga 10 ka adlaw, kung imo tan-awon ang kasaysayan, ang pagluto sa katawhan sa Dios ni adtong 103 o kung 103 pakadto sa 113 na 10 ka tuig nga paglutos ni Justinian. Din ang katawhan sa Dios gipanakop, gipamatay, ginapaaway sa leon kauban ni Nero, ginapaaway nila sa mga leon, ginahimo nga dulaan dito sa Roma. Gidakop ang katawhan sa Dios. Ug unya gihidala dito sa arena sa Roma kag ginahimo nga dulaan, ginapakaon sa leon, ginapahimo nga suga, ginapamatay ang katawhan sa Dios, giluto sulod sa 10 ka tuig. 10 ka tuig. Kano sa nahitabo kinyin niadtong 103 ngadto sa 113. So mao na ang kasaysayan nga ang katawhan sa Dios ginapamatay sa iglesia, ginapamatay sa pagano nga Roma. Og niadtong panahon na 538 pakadto sa 1700 ang Roma dili pa Kristiyano, ang Papa dili pa Kristiyano. Gitawag to siya nga pagano nga Papa. Pagano nga Papa. Busa niadtong panahon na gipamatay sa pagano nga Papa ang katawhan sa Dios nga may kabat sa 50 milyon ka mga tao. Ug unya niadtong panahon na nikalagiw ang katawhan sa Dios didto sa kabukiran sa Alp. 1260 ka tuig ang ilang didto nga pagpabilin, didto sila nangabuhi. Nawala, natapos lamang ang pagluto sa katawhan sa Dios sa panahon nga gidakop ni Napoleon Bonaparte, sa sugo ni Napoleon Bonaparte o gidakop ni General Belcher, si Pope Pius XVI. Klaro, si Pope Pius XVI gidakop o gidala ngadto sa France, gibilanggo didto sa France og namatay sa bilangguan.
Og niadtong panahon mga higala ug mga igsoon, natuman ang tagna sa pinadayag kapitulo 13 nga ang usa sa mga ulo sa mapintas nga mananap adunay samad nga halos ikamatay. Ang gahom nga papado ni adtong panahona daw halos nga mawala ang ilang pagbulutan. Tungod kay namatay gidakop si Pope Pius XVI. Ug unya niya atong panahon mga igsoon, pagligad sa tulo ka mga tuig nagpili og bag-o na pod nga papa. Mao na nga ang tagna sa pinadayag 13 ang samad sa mapintas nga mananap nga halos ikamatay nag-ayo. Og ang nahitabo sa karon nga panahon halos ang tibuok kalibutan minunot na gyud sa mapintas nga mananap. Sa pinadayag 13 dili lang kay ang papado nga Roma mao ang mapintas nga mananap. Na ay ikaduha diha ka mapintas nga mananap diha sa pinadayag 13 bersikulo 11. Ang ikaduha nga mapintas nga mananap diha sa pinadayag 13 bersikulo 11 mao ang Amerika. Diin ang Amerika mao ang magapatuman sa pagbulutan sa nahauna nga mapintas nga mananap. Diin iga-implementar sa Amerika ang sandilo din hinato makita nga libro. Din hinato makita nga libro gitagna na nga daan ni Ellen G. White ni atong 1888 pa. Gisulat niya. Ug unya natuman sa atong panahon nga diin ang Amerika mao ang magahimo sa balaod nga Domingo, sandilo. Diin ang pangatawo nga dili motuman sa Domingo sa panahon nga magahiusa ang mga relihiyoso nga mga sandikeeper og ang Iglesia Katolika Romana magatagapangdakpon ang dili motuman sa balaod nga Domingo, sandilo. Og nianang panahon nianang panahon na makita nato nga ang katawhan sa Dios pagalutuson. Lutuson na usab. Og unya ang mahitabo mga igsoon, ang dili mutuman sa balaod nga Domingo nga igapatuman sa Amerika, pwede sila dakpon, pwede sila presohon. Og nagakahitabo kana karon sa atong panahon. Giumpisahan na didto sa North Dakota, og unya sa uban nga mga estado sa Amerika, ginapatuman na ang sandilo, balaod nga Domingo. Nga nianang panahon na mga niining atong panahon karon mga igsoon. Ang nasulat niining libruhan nagakatuman. Diin ang balaod nga Domingo ginapanday na didto sa Amerika. Og unya nianang panahon niining atong panahon karon siguro sa sunod bulan sa first week of July. Mahibaluan nato kung unsa ang update sang sandilo. Approve na ang sandilo sa Amerika sa ila kongreso. Og unya subject to approval sa Senate. Kung ang Senado o ang Kongreso makahimo na sa balaod nga sandilo, nianang panahon na pirmahan man sa presidente o dili, automatic nga mahimo nga laye. Kung walay magkontra. Apan tungod kay usa sa mga project ni Trump, 2025 mao ang sandilo, mao ang Domingo, nga dili ka pwede makatrabaho, dili ka pwede negosyo sa adlaw nga Domingo kung dili ang imong buhaton pagsimba lang gyud. Kung dili ka mutuman kaaway ka sa panggobyerno ug mahimo ka nga terorista. So usa ka timailhan nga matuman ang sandilo tungod kay ginahimo na karon nila nga balaod. Natuman ang tagna nga ang ikaduha nga mapintas nga mananap magapilit sa tanan nga tawo sa pagdawat sa marka o patin sa nahauna nga mapintas nga mananap nga ang iyang ulo nga usa may samad nga halos ikamatay apan nag-ayo. Sa ato pa, ang Amerika mao ang magapatuman ug magapasunod sa balaod nga giumpisahan sa nahauna nga mapintas nga mananap nga mao ang gahom nga papanahon.
O gunya, ang Amerika mao ang magahimo, magahatag og gahom sa sa iglesia o sa panggobyerno o estado nga magahiusa sila aron nga ang tanan nga dili mo dawat sa Domingo pwede nadakpon. Ang ikaduha nga mapintas nga mananap magahimo og larawan sa mapintas nga mananap nga adunay samad nga halos ikamatay. Unsa ning larawan sa mapintas nga mananap? Ang larawan sa mapintas nga mananap mao ang panggobyerno ug ang iglesia, gahom sa iglesia o gahom sa estado nga magahiusa. Ug unya mauni sila ang magalutos, mauni sila ang magapatuman sa tibuok kalibutan niining sandilo. So kinaumpisahan karon, wala ta kahibalo kung ano kadugay kini makumpleto. Ang importante na hibaluan nato nga ang mapintas nga mananap mao ang papado nga Roma ang nahauna nga mapintas nga mananap. Og ang ikaduha nga mapintas nga mananap mao ang Amerika. Ang ikatulo ang larawan sa mapintas nga mananap mao ang protestantismo nga iglesia og ang kabilugan nga mga iglesia og magahiusa sila sa gahom estado. Og unya nianang panahona mahitabo ang paglutos sa katawhan sa Dios nga nagatuman sa adlaw nga igpapahulay, nagatuman sa sugo sa Dios, nagatuman sa sugo sa Dios. So karon atong gisaysay ang sama niining saysay tungod sa mga nagahimo og mga sulti nga di wala man kahibalo sa kasaysayan. Pareho kay Nico. Pataka rakakol ang Katoliko man gani ang Christian. So tungod sa nini nga mga pag-abri ko sa akong pagsugod ko sa akong live nga untang akong topiko bahin sa Biblia. Bahin sa Biblia. Ang doktrina sa Iglesia Katolika, doktrina sa Iglesia Adventista, ako unta matuod. Kay ginagamit-gamit, ginasunod-sunod man na siya ni Nico. Kay wala man sa kahibalo, ang iyang nahibaluan sa Biblia, ang doktrina man sa Adventista. Mauna nga, nagwali-wali siya, ang iyang ginadipinsahan, ang Iglesia Katolika Romana, pero ang iyang ginagamit, doktrina sa Adventista. Bahin sa Biblia. So, mauna nga ako unta nga ipamatuod ang una nga doktrina sa Iglesia Adventista. Galing kay naay mga reaksyon, naay mga reaksyon nga gibutang gisulat dinhi sa akong sa ilang mga komentar nga ilang gibuhat, mao na nga gihatag nako ang insakto nga kamatuoran bahin sa Iglesia Katolika Romana og sa ilang puno. So, mayong buntag og maayo nga pagtan-aw mga igsoon, inautunta ang Dios magapanalangin kanato nining takna sa kabuntagon maayong aga sa atong igsoon nga si Brother Igang. Salamat Brad sa imo nga pagtan-aw. Salamat sa imo nga pagsuporta. Kabay ang Dios magapakamaayo sa atong tanan. No, ato kini nga pagatakpan mga higala ug mga igsoon pinaagi sa pagampo. Labing gamhanan silimbaho namo nga Dios, nagapasalamat kami nga ikaw ang naghatag kanamo og higayon nga kami padayon nga makatuon kag makapaambit sa kamatuoran bisan pa sa mga tawo nga nagapamati. Salamat nga ikaw magasabat sa among pagampo sa ngalan ni Ginisus. Amen. Daghang salamat mga igsoon ug mga kahigalaan. Hangtod sa sunod ang Dios magapanalangin kanato.